Hala, mura magnay tao sa kong area. Lapa. Si Buni mana oh. Ano nanguha man mo glansones dire ha? Nakuha man ang area naman dire yung area Picasso. Lapa. Dili man daw ni atong area pa. Unsa man day ka? Pa. Magtarong-tarong pa. Nagdarabay ang tubo. Vince, buy! Patsing na, basig mamunal pa hinong naroon. Pagkakit! Sige pa. Sige na. Ay, salamat! Dagko na yung kakao. Vince! Dagko na kaya tong kakao! Oh! Wah! Musa, oy! Wabi daot, bay! Pa. Dagko na rin kakao pa. Yes. Kapalit na sa grader lang na pa. Mato na mi pa. Ay, makapalit ko tagbag kong reader ani, basta kay magpugi lagi. Kuya, tira ka. Tapos dito sa Pikas area. Sige, Rins. Oy, Renz! Kuya, pag-amping mo kay basig na ibitin diya. Pa, ako'y bahala. Katiba yan eh. Pa, ay kabala ka. Ako'y bahala. Sige kuya. Bantay bitaw ha. Matos ako diri sa unahan kay mangita og lansones, kay ron natay timon. Napabakali do. Ay, salamat. Napay tulo ka bunga. Tama gini, tag-isa mi sa kahon ako ni. Reds! Woo! Napay tulo ka bukbunga ang lansunes. Sa kahon sa lago, ron natay matimo. Ayos! Woo! Napag-ida ay tulo ka buok bay. Lagyo, bagyo. Pa, pag-amping niya ha. Matagak lahi ka ah. Ilisan juga mama. Pa, pag-ampingin tao na. Hubag biyak si mama. Ilisan juga buutan. High blood ka. Ay kabalaka! Ay kuyo kabalak eh! Mag-amping lagi ko! Kahawd na ako ha! Agay! Ate ang labtik pagod! Sit! Reds! Kuya! Ay! Tara! Tag-isa tali! Lah, dapat na bunga pa. Gay ko be. Ano pa? Dapat na salin sa kawatan pa. Gay ko pa be. Dali mo! Tag-isa ta op! Gamay ka! Imo ni gamay! Ako. Imo na gamay! Tag-isa man ta! Nagali kay gisalinan pa ta! Laaya ni! Tagsara tag-adto eh! Salin na lang dito ato ani! Ano pa? Si Buni mana oh. Oo! Unsan ka na yung gidala? Hala, mura magnay tao sa kong area. Tuod na ako be. Oy, bay! Ganong mga oras maglansunis na nakuha man ang area. Palungon sa nako na be. Oy, bay! Ganong nanguha man maglansunis dire ha? Nakuha man ang area naman dire yung area Picasso. Ato bon dire man naning karsada. Anong nanguha mo diya? Bayari jud na ninyo. Agay! Pa, dili man daw ni atong area pa. Unsa man day ka? Pa, magtarong-tarong pa. Nagdarabay ang tubo. Vince! Buy! Patsing na! Basig mamunal pa hinong naroon! Pagkakit! Sige pa, patuloy na. Pre! Pwede na to! Istorya ako ni pre! Kay, nalipat ko ba? Uyaw, nasakpan. Mauna, palipat pa. Oy, ay sig apil-apil. Bay. Sa iluon di karon, pero sunod ay nakusba. Sino ka mo usab, bay? Salamat kay bay ha! Muli na ko bay! Thank you kay bay!
Salamat yung gayo. Si Piat yung ba, diri hindi akong area. Dili hindi diri. Sinsya yung gayo bay. Salamat kayo, gipasaylo pa ko nimo. Gusto ko bay ha? Bye. Thank you kayo bay. Wah, ada pun drama.